Hi ladies and boys ug sa tanang mga listeners. Ug karon akong basahon ang reply ni Jeff sa confession ni Chen. Hello everyone and good day. This is Jeff, the man behind Chen's heartbreak. Gusto lang na ako i-share akong side, bisan na na-confess na ni Chen tanan. But I want to share also what I have felt the moment that incident happened. By the way, dili kay ko tigbasa og tigpaminaw dere. Nahibawan na lang nako nga nag-confess si Chen na tungod sa akong igagaw nga hilig kayo mubasa og maminaw dere. Tinuod tanan ang gisulti ni Chen sa iyang confession. I met her through common friend atong college pa mi. We became friends and I fall for her. She's smart, pretty, so understanding, sweet and caring. I courted her. Pero dugay kay nako na angkon ihang tamis nga yes. But it's all worth it. Isa pagsugot niya nako puro man happiness ihang gipabati nako. She's my world that time. I love her so much and I am planning to marry her someday and have kids with her. She belongs to a broken family. I can still remember her line saying, "Nga babe, gusto ko pag magkapamilya na tapuhon, i-love jud nato atong mga anak ha. Kay lisod kaayo og kulang sa pagmahal sa ginikanan ng mga bata. Like me, uhaw ko sa pagmahal sa inahan. Tinuod, na may kwarta pero unsaon man na akong kulang ang pamilya. Mas pilion ako nga kulang ko financially basta kumpleto akong pamilya." Every time musulti siya na maghilak jud na siya. Mao na nga kutob sa kumahimo kalipay jud akong ihatag niya. But except for one mistake nga until now gimahayan ako pag-ayo. That time nga nananghid ko nga na-seminar sa Cebu, nagplano ko nga pag-uli nako, mag-out of town me para makarelax o magka-quality time in duha. Sa mga to nga nalipay ko nga nadala rag 2 days ang seminar kay sayo ko makauli. Pero I saw my closest friend in college nga si Ralph. Is we discussing nga si Jazz. Kabalo ko nga naibog ni si Jazz na ako sa una sa college pa mi. Na ganito'y time nga magselos si Chen pero maokay rami. Nakilag si Ralph, todo balibad ko kay napaybi ako'y plano pag uli. Pero mi-insist din siya kay talagsara daw og dugay na daw mi nga wala nakabanding. So ako, nirespetar na lang sad ko kay amigo kay mi. Nangatamig bar og nagkuyog-kuyog po si Jazz na mo. Wala sa bar, nag-worry ko kay wala man ako na charge akong phone di ay. Lobat kayo. Dili ko makatext ni Chen kung asa ko. Dili na ko batasan nga makitext sa mga kauban so wala na lang ko nangita og way nga makontak si Chen. Pas-pas kayong panghitabo. May mata ko sa apartment na naked. And I sleep with Jazz who's naked also. Mura kong mabuang una-huna nga nung naabot ko dito. Mong nakapangutan ako sa kong kagalingon nga why I am here. Mitubag si Jazz. Nga nalimot ka? Nahubog kay ka Jeff. Dili na ka makakayag uli sa hotel nga imong gipunduhan so I bring you here in my paradise. Daw ka siya ngisi. Mananangutan ako niya na what happened to us. Don't tell me nga umisumpay si Jazz nga yes. Something happened to us. Marupo ka eh. But don't worry di ka ingnon nga pakasli ko. I know you love Chen so much. Maong di ka ilogo niya. Niuli ko Mindanao nga lutang. Wala ko sa akong kaugalingon. Wala sa kumitawag ni Chen to let her know nga naabot na ko kay galibog ko sa akong buhaton. Nakasala ko niya. Nakasala ko sa babae nga akong kilove pag-ayo. I felt so guilty that time na naulaw ko sa akong kaugalingon nga nabuhat na ko to. Nga nung wala na ko likay si Jazz. Nga nung nagpatintal ko niya. Murag mubuto akong dughan. Huot kayo. Wala ko'y nawong yatubang ni Chen. I love her so much and I don't want to see her crying. Pero kung may bala niya ang naitabo naman ni Jazz, I know she will cry and worst, bulagan jud ko niya. Until wala jud kaagwanta si Chen. Yato na ko niya sa balay. Lami na kayo ihilak in front of her pero gapugong rajud ko. Puzzled kay siya. Wala siya kasabot og noon sa ko.
I want to hug her and tell her the truth but how? Moto ako asyang gipapauli bisan sakit kay sa kuwang buot kay dili ko gusto nga makabuhat og wrong move. I need to think many times kung unsay angay buhaton. Kaslo no nami. Dapat walay problema ngayon ani pero unsaon man nga naa naman eh. Until one day I decided to tell her the truth about what happened to me and Jess in Cebu. I know nga it will break her heart kay we promise to each other nga dapat dili babayi or lalaki ang mahimong rason sa moang mga away. Pero unsa akong gibuhat? I don't have any feelings for Jess. It's just I am drunk. I forgot everything. As in blank jud kaayo ko ato. Nakamata na lang ko nga naaday ko dito. Dako kay kog sala ni Chen and I am ready for the consequences. So I texted Chen nga makikita mi sa resort sa akong friend. And dito na ako gisultitanan. I've expected nga mohilak din siya. Laparohon ko, masuko siya pag-ayo. Ang wala na ako gi-expect kay ang muatras siya sa mukasal. Nahugno kay ko. Mingluhod ko siyang atubangan kay nagsorry pero wala yun siya nadala. Grabe niyang hilak. Ang siyang paghilak ni samot ang kasakit nga akong gipati. I've caused her so much pain. Ang kasal nga dugay na kaya na akong gipangandoy sa kalit lang, dili na madayon. After that incident, kapila ko nga ga-attempt og tawag og text ni Chen, but wala yun siya mitubag. Grabe akong gagool. Gahubog ko just to forget everything pero lisod kalimtan. Dili nako kay mawala si Chen sa akong kinabuhi. Wato ko sila ha pero dili ko pasudon si Antita kay mao daw ang tugo ni Chen. Until one day nabalitaan ako nga nasa ospital si Chen. Nagpost og pic niya sa ospital ang one of her friends. Andito mura gidunggab akong dughan. I saw her lying in bed nga luya kay nawong. Dako og eye bags pero gwapa gyapon. Og how I miss this woman. Moto nga dali-dali ko adto sa ospital pero wala ko pasudla sa room ni Chen. Wala masugot yan tita. I understand tita kay tungod man sad na ko maong nahitabo ni Chen. After a week nakagawas na si Chen. Angi palarga siyang daddy dito sa Luzon. Misamot kog kahugno kay layo na jud noon kayo me. I can fix everything na jud kay layo na siya. Nakaibalita ko siya mga friends about her kay giblockman ko niya sa social media. I waited for her kay gatuo ko nga mobalik siya if ma-okay na siya. Pero nabot naman og tuig wala man siya mobalik and her friends told me nga basin didto na daw si Chen for good. I asked them if naa na ba'y boyfriend si Chen dito. Wala pa man daw. Sumurag na okay rasad ko nga at least wala pa siya uyap. Nakadecide ko nga mularga na lang og Canada kay maoman jud na akong plan after our wedding. Hoping ay nagbalik na ako ma-okay na ang tanan. Wala ako dito sa Canada pero may ko kumustahon sa kumama. Kung okay na ba ko, kumusta akong trabaho o guban pa. Ug akong itubag ni mama, kay okay raman ko ma. Ang dili lang okay, mao among relationship ni Chen. How can I fix everything? Nga murag ako na lang man siguro ang iasa nga ma-fix pa mi. Tabag ko mama, oh by the way, I saw Chen yesterday. Nibalik na siya dari Jeff. Tabag ko nga, really ma? O niya, kumusta man siya ma? Itabag ko mama, murag okay na. Pero na, based sa among pag-istorya murag wala na siya'y plan nga ma-okay pa mo. Dayon kalit lang nga nitulo kong luha pagkadog na ako sa giingon ni mama. Pero niasa Japon ko nga one day everything will be okay. Muli ko inigmahuman akong kontrata. Kung need nga magludluhod ko sa tubangan buhaton ako. Mabalik lang na ako ang babayi nga gimahal na ako pagayo. Until one day isa ka balita nga nabot na ako. Balita nga nakapahilak na ako tibok adlaw. Chen is getting married with someone else. Wala na may pag-asa kay kaslo naman siya. Dili ko kadawat, sakit kayo. Timing kay muli ay napud ko. Gusto na ako makita si Chen and makaistorya aya siya kaslon. Pagabot na ako sa Pinas, gusto kayo sa kumbuot nga tuon siya sa ilaha. Pero ingon si mama nga dili maayo,
Kay naa na daw dito iyang husband to be. Basin magubot pa daw hinuon. Masamot o kasako si Chen ako. Until I saw her unexpectedly sa mall. Pero na siya'y kuyog laki. So I conclude nga mo to iyang pamanhunon. Guwapa kay si Chen. As usual, ang makita na ako nga happy kayo siya. Wala ko muduol, igor ako galantaw niya, og nakita sad ko niya. Walay reaksyon iyang nawong pagkita na ako. I still saw that hatred in her eyes. Kadako na kong tanga nga nabuhat og dili maayo nga mo'y nahimong rason nga nawala na ako ang usa sa pinaka-importanteng babayi sa akong kinabuhi. When I got home, I texted her. Mayo gani kay mihatag number iyang amiga. I-congratulate na ako siya in advance. Sakit ya kong dughan while typing those message. Maybe I will let her go. Dili na ko dapat mo hold pa sa pag-asa nga ma-okay pa mi kaya wala na'y pag-asa. Sakit ya ang process pero maginahinay na siguro kog move on. After silang kasal, her friend told me nga tuwa daw sila sa Palawan for their honeymoon. Nasakitan kay ko kay mao na among plan after sa mong kasal. Nga sa Palawan mi mo adto. Sakit na lang kaayo kay dili na ako iyang kuyog. After a week, I received a text from a no number. Mga giingon kay, "Hi Jeff, this is Jazz. I just want to ask apology for everything, Jeff. Sa akong nabuhat nga mo'y rason sa nahitabo ninyo ni Chen. Maybe it's the right time to tell you everything. Bisan sa nahitabo, wala man gihapon ka makuha. Oo, nagbulag mon Chen pero in love man gihapon ka niya. Wala man gihapon ka mulingin ako. Jeff, ang tinuod, wala may nahitabo nato." Pagbasa jud nako sa naka-caps lock, mingsiga ako mata og nag-reply ko niya dayon. Ako siyang giingnan. Unsa ni? Part Japanese imong kagaga, Jazz? Tubag siya nga, "No Jeff, tinuod nga walay nahitabo nato." Oo, gituyo ko rato kay nagpicture ko. Kaya kuha untang i-send ni Chen para biyaan kaniya. I really love you, Jeff. O nabuhat na ko to. Pero nabalitaan naman ako nga bulag na mo, so wala na lang ko ga-effort nga mag-send. Itubag ko nga, "An kabalo ba ka sa rason nga nung gabulag mi? Because I told her sa nahitabo nato, niya buhat-buhat taram dayto nimo tanan. Wakay kasing-kasing, Jazz. Igo ba nimo among mga kinabuhi? Dili na mabalik ang tanan. Og ayaw pag-asa nga magustuhan ti ka, kay dili na mahitabo." Itubag si Jazz nga, "I'm so sorry, Jeff. In love lang ko maong nabuhaton nako. Sorry kayo. I know nga dili na pwede ninyo ibalik ang tanan, ay kasal naman siya. Pero pwede pa nimo nga makonfess niya tanan, aron mawala ihang kasuko ug makabalo siya sa tinuod. Sorry." BS kay diba? As in, aha kayo. Tanan na mong kasakit ni Chen, mga luha nga mong giusikan, tanan na sayang tungod ra sa wala. Wala na nako reply si Jazz. Siguro og naapa siya sa akong tubangan, basi napatay na ako siya. Tungod sa kalagot. Unsaon ako pagsulti si Chen sa tinuod nga giblock man ko niya sa tanang social media. Anbisan makabalo pa siya sa tinuod, wala japoy kwenta. Kasal na siya. Grabe kaayo ang tadhana ba? Sakit kayo mo dala. Sakit kayo mo dula. Nawala si Chen nako tungod lang sa way klaro nga tao. Until my cousin told me nga nag-confess na si Chen dere. Sa moto nga naka-idea ko nga mo confess pod, basin maunay way aron makabalo siya sa tanan. Though it's too late, important thing is she will know the truth. Nga wala day ko makasala niya. Parihami nga biktima sa panahon. Pagkabalo na ako sa confession ni Chen, grabing tulos akong luha. Dili mapugngan, gimingaw kay ko niya. To Jazz, you don't have the right to ruin our lives. Grabe ka. Wala kay kasing-kasing. Karon, happy na ka. Guba na mi. Guba na ko. Wala na si Chen sa akong kinabuhi. Wala na iway nga mobalik pa siya. Bisan unsa pa imong buhaton,
dili ko magkagusto sa parihan ni magbatasan. Para kan Chen, hi there babe. I miss you so much. I'm so sorry for everything. I hope mabasa ni mo. Sa tinood lang, galisod ko. Galisod kong move on. Samot na kagiinan ako ni Jazz sa tinuod. Wala ko'y sala babe. Biktimara ko. Biktimara ta pariho. Kabalo kong wala na ko'y right mo tawag ni mong babe. Sorry. Dili jud ka mawala sa kong kasing-kasing. That line of mine nga, until I love you no more. Abot ka no sa kaha na mahitabo. Because until now, I am still in love with you. So much. Ikaw og ikaw ra gyapon babe. Pero dili naman pwede, ay kasal na ka. Pasag din na lang sa ako nga higugmaon ka sa hilom. Please. Good luck to your coming nga anak babe. Punta, baby girl na. Kay mo ba na imong gusto nga baby girl lang una ni mong anak. Maybe we're not meant for each other, mong nahitabo ni tanan. Whatever the reason why it all happened, we do hope we will understand it in the future. Hope to see you soon. Amping biya pirme. Thank you kaayo using yan Freedom Board. Tungod ani nga page na sulti na ko tanan kay Chen ako ang gusto isulti niya. More power. Thank you sa tanang mga readers o listeners. Kato da yung gabash kay Chen, no to hate guys. Decision niya to. She loves me that much mong sobra kasakit iyahang nabate. Let's be in her shoes first ay hata mo judge niya. Sakit kayo to in her part. Ladies and guys, mo ka na ang confession ni Jeff.